A day in the life sa usa ka bana nga sawag na sige nagdaho mga mangkalikawas kalisud. Ano natay? Hi. Hello, laing adlaw laing video na sad. Live update sa usa ka bana nga pila ng kabulan nga wala nay tugpa-tugpa siyang amo. Kanusa ka ta makadayb ani og balik para bangi. Kay spring break naman pud lagi, manglaag na pud may balik dito sa Urbana. Mo bisita na pud may dito sa among amigo para na pud ning mga bagtos ako makalaag. Maluoy man gud pud ko aning mga bagtos ako nga nara sige sa balay magtukong unya magsige ra og gadget may nang makagawa sa sila sa ilang mga lungga. Oy, panabangi. Dayon disira pud mi ni Abante gipaburutan na pud namo na among ligit para swabe ra pud ni nagbadaga na mo na among karwahe. Kuyaw ra ba gyud dire kay maski pagpalit og hangin ATM na gamit bayet. Sus aran dugayan na ra pud taon nako nakagunit og cash. Makaingon na lang yung kag welcome to the future diring dapita. Bayet na cashless na diring side sa butan panabangi. Wow. Magpili ra in taon ka og imo bang ipasla o imo itap. Utangon ba nimo o bayaran ba diretso? Unya diring dapita ra ba kay dali ra kay ka maka-apply og credit card. Then ambot og nganong gusto jud kanila pa utangon diring dapita. Oy, panabangi. Dayon ni Abante na lapod mi dayon pag humagtubil. Dakog bel. Say hi to the vlog. Ate. Hi, little baby. Baby. She got red because she got like sun in her house. Where are you going, guys? Tito Gigi's house. Pasalamat ra gyud mi intawo naray duol nga among malaagan og mabisitahan. May na lang ba pawala intawon sa mga kamingaw diring side sa kalibutana. Unya kay road trip man lagi niana rin akong bagtos ug dapat mag-gas-stop lagi daw kay para mopalit og snacks. Ambot og nganong na requirements na ning muhunong og gas-stop para mopalit og snack basta mo biyahe. Bayad full tank og namin taw mi balon. Mao na gyud nilang mga nakuha ng vlog sa YouTube panabangi. Sumato nanguha na lang po mi dayon og hotdog. Ambot nganong hotdog ang ngalan ani. Dili naman ni init then dili po ni iro. Ug ako lagi pabuto na ni panganlan ko nig toy bread. Ug nganong toy bread man sa Jets? Toy bread good, putotoy with bread. What sauce do you like? This one, cheddar and mayo. Mapilpil man ko nang habil nimo Jets, may kay kanang mga kabuang no, bisag unsa na lang mo gawas imong baba. Abi nimo dili ra kay ta magseryoso, lami ra man gud po nang malingaw ra po ta panagsa. Ug matud pa sa kasabihan, hilak ginagmay katawa dinagko para nindot ra po ta tong pamuyo. Hello Jets, brakag correct. Basta kay namalik ra po mi dayon kay katukubo na kay ning mga bagtos nako. Unya Jets, mo countdown ako. Ay sa kay murag wa ka pa sa panlasa sa customs, lisod po daw mo sagit ang kalame unya dili di ay. Pas lang sa tas kalami kay murag respeta ra na ilaha kay nay kamera. Hay naabot na me. Oh, bro. Manglakaw may mga tumig smart kay mabalin magtuna. O gusto mo og pangupa nga pamalitonon Abante ra mong smart pero tuna mong target kay magsinuglaw lagi me. Ayay, paksit bilbil na sad na. Shout out there kay Gian Sandra Balili Olazo sa Urbana, Illinois all the way from Bohol. Og dayon wa damhan naulaw ko pinakalit bayet. Dili man in taon ko anda man ng mga inani oy panabangi. Hala natay ko ano natay. Hi. Nag-vlog dito ako. Ano mo family dire? Oh, sa nasa Balay. We welcome. Hey. Sa Illinois ba more? Sa Marion. Oh. Kamoy. Wala naman ko. Recently, ko signal na sa ako sa mo. Wala. Sa imong vlog. Salamat sa suporta. Bugapil ko ikaw magdara. Maulo ko. Maulo po na sa. Taga-asa di ka kuya? Ligan Dipolog. Taga-Bohol ni. Oo. Mabalhin po sila. Bohol. Diri? Nice! Okay, gusto mo punta akong amo, good mo, trabaho sa Carl. Ay, okay. Sige. Congrats. Ay. Atingan dyan. Updated na. Salamat. Dayon lahi po nilang crabs diri okay ga gym. Parang dagkuha man kay biceps para bangi. Sumato gikilig ang bayot. Uy naulaw kayong bayot. Nakatay fans pa picture. Murag correct. Oh guys. Kalame! Pag umasa mo mga kalaki ni Abante dahil tuod mi para mag-bowling kay ni-request ng mga bata o magdula lagi daw sila. Unya kay pag adto na mo arang daghan naman kay tawo walay bakante bayet. Oh no! Walay available nga lane.
Mangaon na lang mi guys, mangaon na lang mi. Di mi kadulag bowling. Timing ra po kayo, murag padulong na panihapon ni abante na lang po ni para magsayong sangyup kunuhay. Kay kanya akong amo ni hangyo nga gusto pud lagi siya mutila og sangyup specialization lagi daw. Maong ni go over there na lang po mi dayon. Mo nang wala na lang po mi galangan, ni order na lang po mi dayon diretso kay matud pa ni Ens Hotdog Adventure. Gosla na kaayo. Guys, we didn't go to the bar. We only been have pizza. We go to Hi. Napay custom, murag korek, ayaw sa kadalig kadako in tawon, panabange. Unya, mintras nagpaabot mi sa sudan nga ma-serve, nakakita man kog nasa comment section ng link sa kilid. Ni-try ra po ko para makatesting na punta og mura kag nagkasino sa Las Vegas ba. Ayaw biyag yun mo pagsugal ha, for the content ra ni. Kaysa tinudan na ilang walay maayo resulta aning sugal. Para ra na sa mga nanubra ang kwarta nga wala sila kabalo unsaon paggasto ilang kwarta oy. Pero kanang kamo nga muna-muna ra, ayaw lang yun ninyo, sugde, maluoy mo. Mo nang ayaw yung maglula kay mapildi na mo. Oh no! Sumato paglapag sa sudan, gipaspasan na lang po na mo og sugba kay kabalo na mo, kasing gito na kitag kalame. Then wala na lang po kapalupi kay murag di na makaya bayad ang kusto number 3 di matulog sa unsa pagpainom og gatas para bagi. Motong walay makakahadlang basta hamal, matek hungit. Wala na gyud makalupig ni mo yes. Grabe ra pagkaburot imong aping. Nga pa kay diet na nalalaman pagkakita na gali kag pagkaon paspas pa sa iring makatukob panabangi. Oh no! Wait, there's more. Wa pa gyud makontento kay wala naman gagunit sa custom number 3. Dali-dali lang po daig lingkod ang bayot. Matik hungit na sad. Pagkalamiya ba gyud oy, basta upa-upa na ang pagkaon. Mura yung gagupa yes. Ug dili lang tungod sa imong bungot. Basta di na ta maglangan oy. 1 2 3. Kalame. Namo na gyud ang resulta sa imong kabusawan. Oh no! Bayad nag-itulikan me din pero lugi man. Hinay yung mga ano kong mga sakop. That's me. Oh, No, I'm not. hinay yung mga Me. Auto busog na sad. Manguli na mi. Sumoto na human na ginamong ganap oy. Kabusdik ko ng tiyan ni Yeyes mo nang kamo dira pag ampog-amping na lang mo. Out. Oh my hand.